Good morning mga idol. Happy Sunday everyone. Ayaw ko lang, English ko ang power supply. Centralized power supply. Para sa ako ang sa kalunit ko sa Wi-Fi vendor. So kung adto ka magpa-service, ako kaya gasto. Mahal kayo pa ngayon. So ano nanta sa DIY mga idol. Mga guys. Sa makaya lang. Ano yung bindo nga kuhaan ako power supply nga atong listen ka ng tatawag. So atong tanawon og successful ba atong mahimong trabaho. Hindi man pila magkinahanglan ko mga technician nga mga tawag na itong mga kulba. So, thank you kayo guys no. Natin ta nga successful nga akong paghimuon karon. Good morning again.